Okay, mayong gabi kanatong tanan. Gabing dako ni no. Alas 2 sa kadlawon. Mo ni akong gipakita sa una. Atong unang vlog na ko nga kanal arang gamaya. O mo hadlok ang mga residente diri ng mga overflow. Tinuod yun ang ilang hadlok nga ni overflow gud gamay rang ulan. Mo na nakita na to. Ala katabok ang mga truck. Unta ako i-review ni sa engineer sa DPWH sa Bohol kung mag-ipadayon nila ni mga lumos kini mga tao diri Lupita na may ulan katong ulan nga atong obserbahan o magdubli pa na taga hawak na kuno matud pa sa ayong balay diri makasulod silang balay pero kung ipangutana sa gawas kumusta na sila taga hawak na kuno ilang natad o sa ilang palibot sa ilang balay ba't lang silang sawag na abutan na kuno pod pero takibaw sa kalawon o kung diri sa dapit sa kay gilid ano itsura nila ang kanal diri o dapita o kanang nasa motor diri nga side ang kanal nga medyo gamay matud pa sa maestra gani undersize nga kanal sa atong vlog ni Agi diya atong istorya nga maestra diri kay eskwelahan ni nga parte diri DPWH yung i-review kay kinsa may nag-design o nga paano matupa na nanghid sa kapitan pero ang kapitan nga approvean ko na daw matupa sa komisyon kay nag-reklamo naman niya ang busa kung mahimo inawa ninyo kining nga vlog aron mahibaw mo ebidensya ni nga mo nahitabo tinuod niya ato pizza ni 4 sa July alas 2 sa gabi mga kaigsunan mo niya mong hitabo sa Barangay Ubayon Loon Bohol na-i-vlog naman ako ni itong lagi parto na ni diri pero nag-ulan kadto sa miagi wala mag-ulan nakita itong inyo diha sa ako ang channel pang Loonanon okay mga kaigsunan mo ni diri nakita ninyo puwesyo gud kayo ang mga truck kaagi standard sila pagunta ang DPWH di mag ngilingi ining dapita ila ni Sulbaron awag lang ang taon DPWH sa Bohol engineer ganaway niyo kung saan design nga mabutan ko nga masulban ni nga problema ato lang hinayon pag istorya din nga ito nga dakon nga suko nga istorya kundi hangyo alam niyo kaya ang residente nga medyo na suko na gyud sila ning itabua di kay medyo ang uban nagyod nagbagot-bot pero ako lang ning i-vlog parang makita ninyo kung unsa gyud ang nahitabo diri sa amo ang barangay diri dapita sa eskwelahan Central Leonor Central School nga diha gani kinisige trabaho ko man sige ron na po sa unahan diha na ilahan naghaw sa mga kabanti da sa DPWH sa mga kontraktor mga tao sa kontraktor kita gyud sila ka-obserbar sila og ano hitabuha naot mo nga di sila magpabuta-buta ani kay problema yun ug ilang humano naagi dakong problema ni nagtabo kay kaning kanal gamay daghang salamat